The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Before anything else, kung ikaw sa magtotoo ni Ginoong Jesucristo, be sure you have named your sins privately and directly to God the Father. Use the principle of 1 John 1:9. Now, however, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins, not confessing your sins. The issue is faith alone, in Christ alone. Therefore, let us pray. Ama namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw ngayon magipadangat sa among kinabuhi uban niining mayong panglawas uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagpakaon sa among tag sa kakalag sa imong mga pulong. Pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. The Doctrine of Sin. Padayon kita sa atong biyaan nga punto sa doktrina. Okay. Ato nang giningon kanimo nga bahis kaluwasan wala na ang sala. Dili na isyu ang sala. Okay? Mo nang ang isyu karon ayaw na paguna-una sa imong mga sala kay di na kana mo isyu. Ang isyu karon unsa may desisyon nimo. Unya na ta maghisgot anang sala, of course, nagsige man tang hisgot niini kay kanang sala good bad news na. So, adto tas good news. So gihimo na di Ginoong Jesucristo ang tanan unsay desisyon nimo karon niadtong iyang gibuhat. Kay kana kung problema sa sala dili na kana problema. Ayaw na himo ang problema kay kun imong himuon pa ng problema nan ning kuyog ka sa nagadumala ning kalibutan na karon gilubog man niya kanang imong nauna ron. Gihimong isyu ang sala nga dili unta isyu lagi. Daghan man pong nanguyog pod ni Satanas karon kay gapalingla man lagi pod ni sila ni Satanas. Mahinungdan nga tungod sa ilang pagduha-duha sa kamatuoran, magduha-duha na sila usab pagdawat. You see? Kay moingon man kini sila, uy, daghan rabadyo ko nga salang nabuhat. Kaya nga naman, murag magbalik-balik ng isyu sa salada. Mo nang di ka mahilangit, kundi ka musugid, dili ni mao. Asa naman tao niya na. Unya og magabuhat kag sala, pag pinitin siya, tanaw ragod na. Sala ang isyu. Basta ingon ana ka ng hitabo, kung ingon ana kanunay ang hitabo, sala ang himong isyu. And yet, sa Biblia, kini na kanayon, sin is not an issue anymore. Nga naman. Again, because our Lord Jesus Christ already paid the penalty of sin. Yan ang ibayaran. Mabitaw na. While personal sins are an issue in human life because they attack human freedom and human relationships, personal sin is not sin
is not an issue in salvation on the last judgment. Makahimo man tagsala. Kasagaran makahimo tagsala, mao ni hinungdan. Usahay, makalapas ta sa kagawasan sa ubang tao, sa katungod sa ubang tao, o tingali makapukan ta sa tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tagdautan. Apan dili ka na mao ang isyu. Regardless kung unsa, dili ka na mo'y isyu kung maghisgot kita og kaluwasan. Behold, you will be with me in paradise. Nanundong kaniya na? Kinsa may isultihan ato? Ang kawatan. Hingingon ba si Ginoong Jesucristo unyara, binitensyahe sa kanang imong mga sala? Wa moingon na si Ginoong Jesucristo. Sa diyang iingon ag kawatan o Ginoo hinumdumi ko kung tuwa ka na sa imong gingarian. Kung si tubag ng Ginoong Jesucristo, hingingon ba siya daghan-daghan pa pang kagsa kay labong bang gilansang pukadiha sa imong cross, mao ba ito'y gitubag ni Ginoong Jesucristo? Mao ba? Ngadto sa kawatan? Dili. Pag-ingon niya, Ginoo, hinumdumi ko na mi sulti dahil sa Ginoong Jesucristo, mi tubag, karong adlaw magauban ka kanako didto sa paraiso. Tanawa na. Di ba klaro? Simple kayo. Ang mga alubgon pa man nato, kinalaging tao. Actually, ang Diyos, simple kayo, ang tao mo hindi. Unyang imong isigutan sa pagkasimple, di rin mapulmuto. Huwag mo ingog, mau ba? Hindi ko muto. Naon sa man nato. Alang-alang, huwag mo ingon ka, moingon tao ka, sige, magamatag Ginoo nga complicated, anong ganahan magkamo. Apan, di man na mo'y Ginoong gisgutan sa Biblia, pagkasimple ra sa pahimutang sa Dios. Iyon na nara. Kunya, inikahuman, okay na. Oon sa pa may akong isulti, alang-alang umuingon ko, nahala, pagkapinan na ito, piso-piso, unsa ba? Dili na. Kaya ang pulong sa Diyos nagasulti o kinsa tong mutuo hatagag kinabuhing dayon ang di mutuo na hinukman na. Alang-alang kung akong pagkapinana, wala na. Mao man nagisulti. Ug maghisgot punta sa mga nahitabo, mabitaw ang sala, di gyud na mahimo. Well, naman gyud po yung mga tao nga kanang uwaw man gyud po og laktod na lag-ingon og di ko mudawat ni Kristo kay moingog Dios nun rawa. Ingnon niya ko Dios nun. Moingon na sila unya ra ko mudawat kay magasa pa man ko. Pero di man lagi isyu ang sala. Apan og imong himong isyu ang sala, nakamo na sa Dios maghusaya na. Basta kaya nga kung gisulti nimo mao nga ang Dios nagasulti dili na isyu ang sala. Tanaw haragod ka. Kasimple ra gyud sa maayong balita sa kaluwasan. Ambot yun ang mga tao. Mao lagi pod na. Di na lang tamutan na kay nganuman ang kabuton man gyud sa tao mo'y agdon. You see? Mao bitaw na nga atong makita nga ang hustisya sa Dios nga mao ang nag-ali karon tali sa Dios sa tao. Mao ra pod ang hustisya nga mitangtang sa mao nga ali o paril. The justice of God that erected the barrier between God and men at the point of original sin is the same justice of God now that removed the barrier at the cross by the imputation and judgment of all sins.
Kung maghisgot ganit pagtangtang sa ali o pagtangtang sa atang, nagyapon ka na pagulangway sa pulong sa Dios. Nga niyan itong higayon, nga si Ginoong Jesucristo mityabaw sa pag-ingon og tapos na, o iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Ang baga kayo nga kortina dito sa templo nagisi, gikan sa ibabaw niini padong sa ubos, from top to bottom, matod pa. Now, usa kadto ka kortina nga nagaali tali sa Holy of Holies, balaan sa mga balaan, ug sa lugar sa kongregasyon. Naon sa may but pasabot niini, wa nay ali. Ang kongregasyon pwede nang musod dito sa balaang dapit. Gipahimutang na niya. Maunang, ug maghisgot na tagbarrier, ug uban pang doktrina labot niini, moingon kag, asa man ang dapitan sa Bible? Naa sa Bible. Kinatibukan nga pagulagway sa Bible. Ato lang giingon ini aron masabtan nato. Gitangtang na sa Dios ang babag o ali. Therefore, wala na'y gaali-ali. Wala na'y gaali-tali nato og sa Dios. Imo na yung desisyon ang giagad. Just imagine. Wala na'y gaali. Unya mo ingon pa jud kag, tuo magkaana. Mano man di ay maimpirno. Apan, mao ka na ang tinuod nga kahimtang karon. The justice of God that condemns is the same justice of God that saves at the moment of faith alone in Christ alone. Mo bitaw atong ipaklaro ganiha. Ang hustisya sa Dios mo'y magahukom. Ang mausap nga samang hustisya sa Dios mo'y maghatag sa maong kaluwasan. Look at this. When the righteousness of God approves, the righteousness of God has approved the substitutionary atonement on the cross, which means natagbaw, propitiated. Ang pagkamatarong baya sa Dios, ang maangkon ra sa pagkamatarong sa Dios, mao ang pagkamatarong rapod sa Dios. Unya, kitang mga tao, unsa man ning atong pagkamatarong? Mahimo ba ni atong ingnon og Dios, maing tao ko? Namutubag ang Dios nimo og mao ba? Mura maghugaw gyapon kang trapuha. Right? Isaiah 64 versikulo 6. Mao na nga kitang tao, wa gyud tay mahimong magkinaugalingon tag ato kaysa Dios. Apan ang pagkamatarong sa Dios natagbaw, mihatag sa pamaagi sa katagbawan. O karon ang matag usa ka tawo nga mohimo sa pagdesisyon sa pagdawat, masuluban siya sa pagkamatarong, the imputation of the righteousness of the Lord Jesus Christ o sa Dios. Naana niya. Maunang tungod niya na, inigtanaw karon sa hustisya sa Dios diyan nimo, di na makita ang imuhang kahimtang, kundi ang pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo. And because of that, the justice of God now executes salvation. Dili ka na hinugman. Kasabot ka? Luwas ka na. You are now saved. You are now regenerated. Na tao ka na pag-usab. You are now a born-again person. Ikita ni ba? How it goes? So, imo gihapong desisyon ang paghahimuon. Gihatag na sa Diyos ang tanan, imo gyapong desisyon ang pagatumanon. And the love of God, as always, maora gyapon ang iyang gibuhat toward the Godhead, personal, towards the believer, and
impersonal towards the unbeliever. Mao ni ang kahimtang. Personal love of God mao imihatag sa maong solusyon. Karon sulbad ang problema kung kita mo dawat niya ng maong solusyon. The justice of God that saves the believer through faith in Christ is the same justice of God that condemns the unbeliever at the last judgment. Kita ni mo? Grabe no? Mao na. Kung maghisgot ka nita din nga, kitang mga tao, ang atong point of reference ngadto sa Dios is always what? The justice of God. In other words, ang atong point of contact ngadto sa Dios is always His justice. Kung kita unbeliever, ang hustisya niya mo'y mutambog nato didto sa kalayo. Kung kita believer, kung carnal believer ka, di naman ka itambog kay believer ka naman. Apan kung carnal believer ka, ang hustisya sa Dios mo'y mo disiplina nimo. Kasabot ka. Sa laing bahin pod, kung espirituhanon ka nga magtotoo, if you are a spiritual believer, nga nagatuman sa protocol nga plano sa Dios, ang iyang hustisya sa Dios, maoy mo panalangin nimo. That is why it is the justice of God. So, what the righteousness of God demands, the justice of God executes through the love of God expressed by grace. O nang angay natong makita, gitapo-tapo na nato ang atong gipang tunan mahitungod ni ning maong mga prinsipyo. Asam tamusang ko ani, human volition. Tawhanong kabubuton. Human volition and the justice of God meet at either salvation or at the last judgment, depending on whether a person believes in Christ or rejects Christ. Ang ngay usab natong hinumduman kadtong tulo nato ka adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. Ang una, salvation and adjustment to the justice of God. Satjog. Ikaduha, rebound adjustment to the justice of God. Ratjog. Og ang ikatulo, maturity adjustment to the justice of God. Matjog. Apan kun dili ka magtotoo, usa na lay imong huwaton ang katapusang paghukom, the last judgment. Ang great white throne judgment sa Bisaya, ang hukmanan sa dakong puting trono. Now, unsa maning sala? Unsa maning matawag natong sala? Kining makapatay tag amiga, sala ba na? Okay, mao ni mga pangutana. Unsa may sala? What is sin or what do we mean by sin? Ning balik ta sa atong kinaunang punto. What is sin? Or what is not sin? Atong susihon ni pinagi sa pagtubag ini sa Biblia. Unsa may gisulti sa Bible, may tungod og sala. Ato ning ilista. So, kung gusto mong mahibaw, o kining akong gibuhat na bas listahan sa mga sala, paglista mo mga sala, aron mo ingon mo, dili ni sala, ning akong gihimo, kay wa man is listahan. Now let us look this thing up sa Bible. Mao ni atong hisgutan sa sunod natong panag-uban. Magampo ta, Amahan namong langit nun. Salamat sa imong pagpadayon sa pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Amo lamang kini ang lamparahan sa among mga tiil ug suga sa among alagianan. Mao kini ang among gabayan sa among Kristiyanong pagkinabuhi.
aron kami makasubay gayud sa imong kabubuton o nga kami makakabot sa among tumong nga maong espiritualong paghamtong. Salamat ning among Bible study, kining tanan among ipasalamatan ug iampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.